Kahoy sugnod nga musiga sugnod musiga Tago mo na sa bawang sa baboy kor. Bakten, budak. Katong puti ha, itong gamay nga silupin na. Naraya mo mula na no. Be! Nara mo mula na no, gadagana raman nagdiyan ng... Amay. Oo. Bagus, budak. Satuan. Sige na kayo, ikaw na rin manakas. Ano ba mo dito? Papa ma, kaya dili na daw umulan. Umulan na din na ah. Hindi na sarap daw pagdawag. Ma? Uluman lagi na ah, di lagi na pwede nga di humulan. Ay. Napulo. Kung umalis ko na ba ang tadhana. Yan guys, nakaabot na si Papa gikan bukid nagkose ang kabaw. Na. Si Mama guys namugha. Ako pa magbahog ni budak. Yan na si Riri guys. Nakatugbong man yung kabaw. Ako siya kahoy nga pang sugnod. Kaya ang kahoy dili mo siga. Katag-ob sa basa. Manang dilig siga. Naghakot siya tingob kay balag. Silo nga siya na o di mabugha. Makasugnod na ta. Yan si Koreana naghumol na siya para sa bahog ni budak. Katong duha ka pita sudli din to sa pulard, tagtulo ka takos. Kasabot? Kape? Kape? Tulo. Wala na tayo nabugha di mga migso. Ha? Ang problema, ay bahala na lang basta ka na ay isuko. Labo-labo labuhan. Sa man di ay. Ingon kay kape, nisig pangutana tulog. Lansang mga mix, mao nga itong hinayon kay madamon na itong aksa. Oh, maagyan siya na maputugin.
lang ginuba to sa mga abuhan. Mga kahoy. Wala yung magkipalabay na kus mga bata kaya masugnod man. Pero mo lagi daghan lansang. Ana bay humulan nga tubot ngan. Kadto rin ni pamutang sa ilawom sa abo be. O dito sa ilawom sa lamisa be. Ito. Wah.
Sige na, Bi. Tingnan na siya, masapo na sa tasawan. Leonard, and tao, di nila ito magkabit. Guys, ito, ang bang ito. Sige na, daghan na ba ng kahoy, Bi? Lapit man na butang. Dito sa ilam lagi sa lamisa. Ito Lamisa? habasa. Itungtong sa lamisa na dito. Itong may mga kahoy. Di na, ito ka-ego dito. Sigo lagi na. Kabe, bago ko. Sakilitang, ini sa bobo na. Misa kalibang, ini misa bobo na. Bas, bam bas. Tidak. Ini kesa bos ulo ay ulo kasi taas para patong ulo taas na pod bakto na to guys kung upat upaton na to guys upat ang diha pod ulo ay dua ya dua. Ini guys, halo. Nama na sa ako. Turah. Wah, ato ah. Dali ra. Iya, kena ketibag dah. Buka lagi. Naluding ka dah. Ayo ha, magbukal ba ito nga. Kamuta, Be. Kaya na mga lansang. Kaya di naman ang gamit ko. Gabok naman na. Kami pun pandai sih bangko. Tabang, Be. Kaya rin balik human. Turah, perbalikan dulu. Mama. Syo. Saan ba? Ah, ada apa? Amulitan ko rin mga gagmay ko. Nakaw, ipansong na dahil natin sa ilang sa ako. Nah. O sa lamisa. Dali! Iana ang kamot. Iha. Sa paglakaw. Kain dulu. Hindi nakaigit ka. Pansong na sa ilang ma. Kaigit ka? Mama. Pero nga nagkain dia dong. Hindi na mga Ito sa kubang ng simbang dong. Minggu. Kau bisa bilhin sa balay. Ay sus, banto kaya ako ikabili sa balay. Bahog bakte? O, sige na muna. Ganun ang buhay.
Pangpail biya na dong. Magkuha ka ni sa bahog dong dili mag-usik-usik. Nakuha na sa manok. Nakuha sa manok. Ikaw nagkuha sa bahog, manok pa sinin na nimo. Kita nakasulod manok na ni. Dili usik-usikon. Tapos ikaw galiwan na tubo. Ayun, nakapangpail biya. Dili mag... Bangin ko mo para madali. Bangin ko na. Abot kay Manoy. Kuwat kay nanay bahaton po. Ikaw, pag ako na ba? Abot. Aha. Isa nagbitas-bitas na ni ikaw na. Apit na, ano ba? Sakuan mo na Ano puti? Kaya sakuan mo na Kanchaw. Punta ko ni Ino na. Kuan. Dalian anak dia imo trabaho lagi. Enga ipay. Dalian na ni. Hidup ka ni nga. Gandalo. Ikaw na lang pal ma. Ito guys. Meron sa libutan nila nila sa plato na yan ay ng anin nyo kay aron tayo ilang kakasya nila sa mga Dito, butangan dia ma. Sige dalian anak imo trabaho lagi. Sinigan din nak mahuman. Sus, lagi. Yes, kunin nyo guys. Tahu Manoy. Ha? Ang? 28. Ayo, sini. Be, Magalit na naman na. nasa nang unan ka ka. Nakapagkawalat na hulat ba? Kaya hindi ka trabaho. Lagi, may nang istoryahan takaraan ba? Kaya aron mataro, dito, di na balik-balik. So, Kaya ragan mo yan. sa? Kaya mo natin. Dong, wala nga nung eh. Ha? Wala eh. Dang! Hindi guys, ako ba ni Papa? Masa ka ayo dyan? Ani isa dani ko pa di ani pwede ra ninyo inom mo. Dong, Awan na dong, dong. Tawag papa. Hello guys! Lazy mga tanggap ko guys! Aman ko pa makatang gatas? Kukuha na gani imong panggatas. Bray piniguriana oy. Itong gatas ba? Kukuha ba kukuha? Itong kape color? Hindi brown, kukuha manggod. Itong puti lagi ikaw naman may lagi. Gatas man pud tuwa ba? Mao din ang dali ra kahurot ng gatas ba kay kilawaon ninyo. Aman na nagkukuha na ni ah? Kani datlin ba?
O man gani mo panggamit, ipang balik din diha. Masapon ka lang din mo. Mainom na ganyan. Pukwa gani na da. Pwede na mainom na ko ma. Pwede na gud na mainom. Pukwa man na. Karon. Mga piko karon dahil guys. Kuman magniligdan ng mga piko. Ano nga na pagsilig lagi siya guys. Pero nga na pagsilig siya guys. Wala yung ganun pa dito. Ha? Wala yung ganun pa dito. Nakaya ka na mami. Wala yung ganun pa dito. Iten. Iyo. Ano ba? Balik. Amo si Iten. Pagkasunod nag-iten. Nabdan ka na uma day. Basta di kag yaw-yawad diya. Kumagtan eh. Pagkunan lang kakakarbali ka mahumanday. Kung saan na yung camera, day? Na. Kung day. Masukul ko, day! Ma? Mama! Pagdali na ba diha kay Ah, saan yung camera mo ba? Nga pwede ko kami guys. mahuman gani mo gamit manoy, oil o maasin, ibalik ninyo dito sa butanganan. Ay wala mo imid nga sunod-sunod ninyo. Dito ba ka makakaulisa mo ka? Bidunga ka? Aron makabalo sila, dili kay puro na lang kuan ang ilag kabalaan. Puro na lang lugar kuan ila makuanan, may lang makabalo pud sila. Unsa tagpang. Kuaning itlog uban manoy o ibutang da sa rep. Tara. Tama na ka paniligkor. Pangapi ko. Nagpapainit, titigla na sa imong papa. Daw na mas sinaw ni inabangan kapan namin. Tulog ka pa, tutulog. And come back to the water. Can we just gamay naman ang kapiyan. Kabalo ka ikaw kanina asahin na ning abuhan. Imo na na sundom, kay imo man nilang hinga kuan. Ma! Kapay na magkakapa. Pagpangabi na pa. Mga timplet mo. Ay gani pag usik-usikling. Mura man kag lastar ang trabaho ba nga wa di ka usik. Diyan na kay gipangayo nas tindahan palit ba na. Diyan, kapay. Tama kuan ba pero ay kasayang.
Asan na? Asan kutsara Dani? Pero doon na sa kwan. Ay sa kwan Milo. Doon na. Mangang trabaho. Si Manoy din. Ay, tawag ka papa. Ano man? Manoy, dire. Kumangapi na ta guys. Kinsan kami nagpapakita. Pero may ilod eh. Di ko na may lo kukuha na alagi. Gamit tam. Kami, kukuha. Kuha ni heater na niyo. Diya butang sa banggira. Naya kay magyabo-yabo na sa diya. Kuha ni heater na ni be. Ang Kurma. pundo na silang tubig sa CR. Si Rene, tigwan na tos baril. Si Bintoy, tigdawat. Walang titinta ang kampanta ayot sa tanan. Ibadala sa nang heater dito. Ibutang to yung cover dito sa banggira. Then itungtong na awo. Apit-apit. Gusto. Itungtong sa yang kuwanda na ba? Kwato yang ulo. Ngayon sa akin lang sa sentral kamay lang. Kwato yung kape dalha dire. Manihapon ka, tungkadaan ang palaya, gisagulan sa itlog, yan ay bulat na ginamos, pili lang, si Saysay, si Bintoy, manas lang pangaon. Father, the Son, and the Spirit, please us all in this day, which we are about to receive from thy bounty to console us. Ngaon ta mga guys. Naon ta, Butangin siya kung ito kuwan ka, suka ka. Ayo, sing kayo. Suka. Suka. Tangan ka ni si Pinamas. o ginamos. Oh, gamay butangin siya luto na. Ito na, nang bulat din nila. Taon sa ninyo, Mareng, panihapon, Mareng. Ikaduha di ay. Ba, kumusta na pero ay nga kumusta. Ang buhay. Amo na. Ang ilalong na. Ang ilalong. Dong. Yan na. Araw. Ha? Manihapon ka ninyo tanan. Tom, ano Tom? Dugay, bagay mo ah. Nahugas ako sa kamot mo. Labi na mo kumot. Kami, suka yung mga. Punta ya. Ano pelte? Luya, yung maestra na nila ka balik-balik, ma'am. Ha. Ano? Tulog adlaw. Ayla sis min. Napulo naman hindi. Sismin. Sis min masay-say ba? Hindi.
Pulot na bala. Yeah. Balik-balik pa siya. Hindi sa tanday. Yung pulot Mama, na. tinawag ko sa benta ng serum. Yung dalawa. Yung sa kanila na pulo ra. Ma na pulo. Iba na daw ba? Ugma ko sa balot. Nanay, karong lugar ko doon. Ma. Aw ma. Ma. Ang tapos yung dami mo. Ang sa bangko ba? Ang tapos. Mga unta. Kaya po dito sa bed. Ang tapos din. Ang parang ko parang din. Bago pa man sa kamot dito na kuya, hindi okay na yung hubo. Di ka makakaulan ni Mingay kaya ang palaya man eh. Hindi ko dito. Right lang. Okay. Pili-pili. Hindi ka magkaon sa buhat kaya magsukaw niya ka. Hindi ako buwan mo. Ha? Hindi buwan mo. Laki na pala. Di ba jig niya? Uyan tayo na na eh. Wala ko na yung lahat. Hindi na mabuhi. Oo. Kung na iya ka, iya ito na anong pa rin yung kulot. Hindi ko ito ulit. Ano di siya nanay? Hindi ko rin niya. Kulot. Bali ang iko gatong gibali. Gibali? Kaya kada ko niya, ito ka man lang dito ng ipot ka ba? Ako ay sa ito hapon na. Hindi ko hapon na ulan na mayroon na. Ulan na Ata ulan. ikuan to ato kuan ito. Ah, maganda pa na. Ang kami guys. Dito ko na kayo. Kaya mo sa dito na. Ang isang sa kong taas di. Dalam na tubong. Ano ba ang bulag siya? Di ano ka itlog mo kayo. Yan, kaya bulag na. Bagay ba? Pagka hindi ka na nagdakon mo. Dala lang sa natubo nga naijikan. Bago Ewin. Hindi. Yun, hindi. Tapos ibi nagkabuka ko na. Kontrol. Sa dili lang yung dito sa kan. Sige ka tuwila ko na kung namatay ba? Nagsan. Nagsan, nagsan ko. Bagay ko siya na. Ako ang ganito. Dali ang ganito kung dito ko. Ang dola na binang sa niya na niya. Dola na. Ay kaya pala doon sa yung gamay nawala na sila ka. No, pagkipin ko na. Ba't ka na ah? Ang ano yung kusina, dami ng kwarto. Kaliwat hindi mo dumba. Ito po, ilan? Ang liwat ba akong buhay mo sa ato tao ng pikal ko. Kakaawat man. Ano na kusina, bulo kusina, dami ng kwarto. Ba, imong nang ayaw, sipat-sipat din siya. Maragig ikaw. Da. Da na. Kung nakabuhat man niya. Okay din guys, ang pangungit guys. Mag-ilang pangungit. Hindi siya kakaon sa mga sudan kay buwan eh. Wow, ang tuwang. Kung hindi, Ewin dito na yung nabaho sa noy. Wala. Dali, dali yung ngayon. Sabi kong lusod ka may kung ano ang ilang ka dito. Dito na guys. Ako, hindi ka na dahil. Ulo? Ano na ba? Iyo? Ako, ang Ay, wala naman. Pagka-cute naman. Dito na distansya mo, kinakaw lahat ng gamitan na. Nakalit, hindi ka nag-distansya ba? Sino mo ko ba? Ganun. Yan, Oh, ba? Oh, ano? Hindi siya yung kain-kain.